adlaw Bohol ug sa atong mga kaigsuonang bulanon sa tibuok kalibutan. Aniya kita diri karon sa isla sa Pandanon sa lungsod sa Hitafe. Diin dala sa atong gobernador Arthur Yap ang iyang medical team ug ang DSWD para sa atong medical mission ug food relief operation diri sa isla sa Pandanon. Partner nato ang atong taga-Department of Social Welfare and Development. Atong bakbakan. Magpasalamaton kung dako nga giduaw gid ni Gob uban sa iyang mga tagsa-tagsa ka departamento nga ning abot gid sila sa among isla ka ingani karon nga paghuman sa eleksyon nga gibalik gyapon mi diri. So dako na kong kalipay nga do na siya gipanghatag nga mga nga project nga iyang gipa ako mo na nga usagid nga nalipay ko nga sa pagkakaroon karon pa ko ka og gobernador nga ning-ari sa panahon sa tapos ng eleksyon. Mabalik ko din kung akong taon ang mga proyekto sa gobyerno ipabati na ko ninyong tanan na ay provincial government sa nagatipan o natibong pa ninyong tanan. Wa kung magdahom nga maingani nga duolon ba day taniya sa panahon nga ingani nga human na nya ang iyang pagduaw mura og duot sa iyang dughan ba nga gibati niya nga kami ni dool niya unya wa niya idili muna nga gitagaan mi sa maayong mga kondisyon nga kahatagan kog mga project nga para sa among barangay. Gituyo pod pagdala og pag-apod-apod sa mga relief goods ngadto sa isla sa Handayan sa parehong lungsod, ingon man sa isla sa Mandatao sa lungsod sa Calape, sa isla sa Tintinan sa lungsod sa Ubay, sa isla sa Lapinig sa lungsod sa President Carlos P. Garcia ug sa lungsod sa Tubigo. Nindot kayo nga kita kay gayon na magbisita ni sa dire sa Andomon og daghan kayong salamat pud sa potbox nga ilang gida. Dako na kay namo yung kalipay og pasalamat og tabang dire sa Andomon. Dako kay nakong pasalamat sa atong gobernador nga ningari gid siya bisan Domingo ron ang ngayrong ipahuway tungod sa kamaayo niyang pagkatao ning gahin gid siya adlaw oras alang lang sa pag-turnover. Nagpasalamat ako nga balik ni Gobernador Ortiap din nga naghatag o nag-apod-apod sa mga pahinabang sa mga tao din sa mga tao. Una sa tanan magpasalamat kami kon kaming tanan din nga malipay mi sa iyang gipanghatag. Ilabi na ning among isla kay pait bayapon mi gapuyo diri nga labi na kusog hangin wa jud pud mi adto sa dagat ning uman among mangingisda kaya among pangita mangingisda ra jud. Nalipay mi tanan din sa baryo nga mibalik si Artiap aron panghatag sa iyang food pack. Nagpasalamat kog dako nga hingbalik si Gobernador Artiap. Nadasig pud mi nga gipang tagaan mi og mga hinabang. Malipayon kami ang aniya kami giduaw sa among gobernador nga si Artiap. Mapasalamaton kami sa iyang dala nga hinabang ng among isla o malalipay usab kami. To our governor, daghang kayong salamat Gov for your support. And then Gov, we are here to support you. If ever maganing unsa nga to ang mga plano or para kalambuan sa to ang probinsya sa Bohol, so we are here as Filipino, we are here as Bolanon nga mo support nimo. Gobernador, saludo. Salamat kayo sa imong mga ipang hatag labi na sa mga katawhan nga mga relief goods nga ilang nadawat karong adlaw. Hinaot ko Gobernador sa imong kaayo, sa imong kabutan og naunta imong ipatuloy ang imong mga programa sa manining mga among gipangayo nimo, fish cage, pokot, mga pambot og sa kana among tubig. Mayor, daghan kay salamat og nalitay ang tanan nga dinhi sa barangay Lapinig. Daghan kay salamat. God bless. Mabuhay ka. Kita mo na to ang mga lagway sa mga katawan sa isla. Magmalipayon din sila. Una sa pagbisita ni Gob. O ikaduha ang serbisyo nga nadawat nila, gitagaan din sila mayong pagtagad. Matagamtam po nila ang mga mayong serbisyo sa provincial government o with the LGU Hitafe. Ang ako kaingon sa paggahin sa pundong gihatag sa among pantalan sa lungsod sa Hitafe. Makatabang siguro ni og dakog maayo kay ang mga
pasahero nga moagi sa atong lungsod. Mataganog mayong serbisyo, mga pagpalapad sa pantalan, so din na kayo mingon congested ang atong pantalan. O ang merkado pod ning sa adman si Governor nga iyang tabangan ang among merkado nga mahuman. So malipayon mig dako sa suporta nga gihatag sa atong alangdong Governor Art Yap. Ang atong lungsod sa Itape magpasalamaton pagbalik ni Gov Art ug sa provincial government nining mga suporta nga natagamtam sa katawan sa lungsod sa Itape. Daghan kayong salamat.